Bilad ka buwan, umang gipasirad-an ang Tumalog Falls, padayong nakasinati og hinay, hangtod nga walay tubig ang falls nga nahimutang sa lungsod sa Oslob. Sa pinakawahing hulagway nga gipost sa Tumalog Water Falls, Oslob, Cebu, makita ang grabing paghubas sa tubig. Sukad Marso 17 karong tuiga, gipasirad-an sa Oslob LGU ang Tumalog Falls sa mga turista human nakasinati og paghubas sa tubig. Sa telephone interview, gipasabot sa admin tourism officer nga human sa kapin upat ka buwan wa gihapon mo improve ang kondisyon sa Tumalog Falls. Niadto nakasinati og kusog nga pagpunok sa uwan nga tumiaging buwan, na monitor nila nga gamay ang pag-agas gikan sa falls apan pagkahuman na sinati pagbalik og paghubas sa tubig. Gidasunan kini sa line field officer nga kada semana mo pahigan og site inspection sa nasong lugar. Gipasabot sa opisina sa tourism nga dili isolated ang paghubas sa tubig sa Tumalog Falls. Kato siya, ma'am, niagi to siya kakusog, mga siguro, I think, July, mid of July. Nikusog yun siya, ma'am, as in, nikusog yun siya. And then, after ato, nahubas siya kay ito, tenant, sa gunso na sa nakainit, ma'am, ba? Sa amuang kwan dito, pag sorbi na mo dyan sa main, dyan siya, ma'am, kay naasay kusog dyan siya nga agad sa tubig, pero ni-stop siya kay nadaw sing kay nahubas manggod siya, ma'am, ang dito sa ibabaw, kanang nicing hall. Tuwara siya nagpundo dito. Lalong man daw na siya.